Jeremias 32. Sa ikanapulo nga tuig sa paghari ni Sidikiyas sa Juda, nga mauusab ang ika-18 nga tuig sa paghari ni Nabucodonosor sa Babylonia, misulti ang Ginoo kanako. Niadtong higayuna, gilibutan sa kasundaluhan sa hari sa Babylonia ang Jerusalem ug ako gibilanggo didto sa hawanan sa gwardiya didto sa palasyo sa hari. Gibilanggo ako ni Hari Sidikiyas tungod sa akong pagsangyaw nga ang Ginoo nag-ingon. Itugyan ko kining syudara ngadto sa hari sa Babylonia ug dili gayud makaikya si Hari Sidikiyas. Itugyan siya ngadto sa hari sa Babylonia, magkaatubang ug magkasulti gayud sila. Unya bihagon siya ngadto sa Babylonia o magpabilin siya didto hangtod nga kaluy-an ko siya. Bisan pag makig-away siya sa mga taga-Babylonia, dili siya makabuntog kanila. Ako, ang Ginoo mo'y nagsulti niini. Mingon kanako ang Ginoo nga si Hanamel, anak ni Shalom nga akong uyuan, muari kanako aron paghangyo nga paliton ko ang iyang uma didto sa Anatot nga sakop sa Benjamin kay ako man ang labing suod niyang paryente ug busa mao ang may katungod sa pagpalit niini. Busa sumala sa giingon sa Ginoo, ang akong ig-agaw nga si Hanamel miduaw kanako didto sa bilangguan ug miingon. Palita ang akong uma nga atoa sa Anatot, nga sakop sa yuta sa Benjamin. Ikaw ang akong labing suod nga paryente, ug mao ang may katungod sa pagpalit ug pagpanag-iya niini. Busa palita kini. Diha-diha nasuta ko nga kini mao ang gisugo kanako sa Ginoo. Busa, gipalit ko ang maong yuta o gitimbang ko ang salapi nga gibayad ko kaniya. Ang bili sa yuta, 194 kagramos nga plata. Gipirmahan ko ang papeles nga nagmatuod sa akong pagpalit niini o gisaksihan kinig mga tawo. Unya, gikuha ko ang 2 ka kopya sa kontrata sa pagpalit. Ang usa binukhad ug ang usa tinakupan nga naglakip sa mga kondisyon nga gikauyuhanan. O gihatag ko kini kang Baruk nga anak ni Nerias ug apo ni Maasiyas. Gihatag ko kini kaniya sa atubangan ni Hanamel ug sa mga saksi nga mipirma sa papeles sa pagpalit ug atubangan sa mga Hudiyo nga naglingkod sulod sa hawanan. Atubangan nilang tanan giingnan ko si Baruk. Ang Ginoo nga labing gamhanan ang Dios sa Israel nagsugo kanimo sa pagdala niining 2 ka kopya sa papeles sa pagpalit, ang usa binukhad ug ang usa tinakupan. Isulod kini sa tadyaw aron dili kini madaot sulod sa daghang katuigan, kay nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan ang Dios sa Israel nga may panahon gihapon nga magpinalitay og mga balay, mga uma ug mga parasan dinhi niining nasura. Unya human ko ikahatag ang papeles sa pagpalit sa yuta ngadto kang Baruk, nagampo ako. O Ginoong Dios, ikaw ang naghimo sa langit ug sa yuta pinaagi sa imong kahibulungang gahom. Walay butang nga lisud alang kanimo. Kipakita mo ang gugma mong walay paglubad ngadto sa linibo. Apan siliutan mo usab ang mga anak tungod sa sala sa ilang mga ginikanan. O halangdon o gamhanan nga Dios, Yahweh, nga labing gamhanan mao ang imong ngalan, maalam ang imong mga plano o gamhanan ang imong mga buhat. Nakita ko
Nakita mo ang gibuhat sa katawhan o gigantihan mo sila sumala gayud sa ilang pagkinabuhi o binuhatan. Naghimo kag mga milagro ug mga katingalahang butang dito sa Ehipto ug nagpadayon ka paghimo sa samang mga butang diha sa Israel ug sa ubang kanasuran ug tungod niini nabantog ka sa tanang dapit. Pinaagi sa milagro nga sa mga milagro ug mga katingalahan mong buhat nga nakapalisang sa among mga kaaway, gigamit mo ang imong gahom sa pagluwas sa imong katawhan ang Israel gikan sa Ehipto. Gihatag mo kanila kining tabunok nga yuta sumala sa imong gisaad sa ilang katigulangan, apan sa pag-anhi nila o sa panag-iya na nila ang maong yuta, wala sila mutuman sa imong kasuguan o magpuyo sumala sa imong mga pagtulunan. Busa gipahiago mo sila niining mga katalagman. Ang mga taga-Babilonya naghimog mga bungtod-bungtod libot sa syudad ug miatake aron pag-ilog niini. Ang pinatyanay, gutom, ug ang sakit maoy makaparot sa maong syudad. Ug karon nakita nimo ang katumanan sa imong giingon. Apan ikaw o Ginoo nga Dios, maoy nagsugo kanako pagpalit sa uma atubangan sa daghang mga saksi, bisan tuod hapit na ang syudad mailog sa kasundaluhan sa Babilonya. Unya miingon ang Ginoo kanako. Ako ang Ginoo ang Dios sa tanang katawhan, walay butang nga lisod alang kanako. Busa itugyan ko kining syudara ngadto kang Nabucodonosor nga hari sa Babilonya ug sa iyang kasundaluhan ug mailog gayud nila kini. Ila kining sunugon lakip ang mga balay diin gipakasuko ako. Sa katawhan pinaagi sa ilang pagsunog og insenso ngadto kang Baal didto sa mga atop niini og sa ilang paghalad ug mga ilimnon ngadto sa uban pang mga Dios-Dios. Sukad pagayod sa sinugdan, ang katawhan sa Israel ug sa Juda nagbuhat sa dili makapahimuot kanako. Gipalagot ako sa katawhan sa Israel sa binuhat nilang mga Dios-Dios. Gihagit ni ining syudara ang akong kasuko ug kapungot sukad pagayod sa pagkatukod niini. Busa nakahukom ako sa paglaglag niini tungod sa tanang daotan nga nahimo sa katawhan sa Israel o sa Juda, lakip sa ilang mga hari o mga pangulo, mga pari o mga propeta. Mitalikod sila kanako og bisan paggipunayan ko sila tudlo, nagdumili gayud sila pagpamati og wala gayud makakaton. Ila hinuong gibutang ang ilang mga Dios-Dios nga akong gikasilagan sulod sa templo diin, gisimba ang akong ngalan o gihugaw-hugawan nila ini. Nagtukod silag mga halaran alang kang Baal didto sa walog sa Hinom, aron ihalad nila ang ilang mga anak nga lalaki o babae ngadto sa Dios nga si Molok. Wala ko sila sugua pagbuhat niini ug wala gani moabot sa akong hunahuna nga buhaton nila kini aron iangin nila ang nasod sa Juda sa pagpakasala. Ang Ginoo ang Dios sa Israel nag-ingon kanako. Jeremias nag-ingon ang katawhan nga ang gubat, gutom ug sakit maoy nakaaghat niining syudara sa pag-ampo na lang ngadto sa hari sa Babilonya. Karon pamatia ang uban pa nga akong isulti. Tigumon ko ang katawhan sa Israel gikan sa mga nasod,
diin ko sila gipatibulaag tungod sa akong kasuko ug kapungot ug dad-on ko sila balik dinhi diin wala nay mosamok sa ilang pagpuyo. Unya sila mahimong akong katawhan ug ako mahimong ilang Dios. Hatagan ko sila usa lamang katinguha sa kinabuhi. Ang pagbaton o kahadlok kanako sa tibok nilang kinabuhi alang sa ilang kaugalingong kaayuhan ug sa kaayuhan sa ilang kaliwatan. Unya maghimo ako walay katapusang kasabutan uban kanila. Dili ako mohunong sa pagbuhat ug maayo alang kanila ug himuon ko silang mahadlokon ug matinumanon kanako sa pagbug-os nilang kasing-kasing. Aron dili na sila motalikod pa kanako. Ikalipay ko ang pagbuhat kanilag maayo o sa bug-os kong kasing-kasing o kalag. Papuy-on ko silang lig-on dinhi niini na sura hangtod sa kahangturan. Nag-ingon ang Ginoo, sama nga gipahamtangan ko niining katalagman niining mga tawhana. Hatagan ko usab sila sa tanang maayong butang nga gisaad ko kanila. Nag-ingon ang katawhan nga kining yutaa may sama sa usa ka deserto diin walay tawo o mananap nga magpuyo og nga itugyan kini ngadto sa taga Babilonia. Apan moabot ra ang panahon nga may pinalitay gihapon sa mga uma niining yutaa. May mga tawo nga mamalit og mga uma ug ang mga papeles sa pagpalit pirmahan o timbrehan at tubangan sa mga saksi. Mahitabo kini sa kayutaan sa Benjamin, sa kabalangayan nga kasikbit sa Jerusalem, sa kalungsuran sa Juda o sa mga lungsod nga tua sa kabukiran o kabungturan o sa Negev. Papaulion ko gayud ang katawhan sa ilang nasod. Ako ang Ginoo, mao'y nagsulti niini.